kuko. Apay aya di ka makaid na. Balikid ka la, balikid. Diyan nga makaturog bakit? Pampanunuto ni Marilaw. Naa. Anay ko. Apay nga tagkudot ka nga, Ilma. Apay, crush mo ni Marilaw. Pagpapanta siya am dayja babae. Tilay bagbagam ma. Di utang na ti pampanunuta. Ay, unak apa adok dahil di kwartak. Nga madisgrasyan sa mo, di naglakwak iti do akal dito. Ay na, maturog ka kay din, rabiin. Makapuyat ka mat. Anyat orasan ni. Alas 11 ni ti rabi eh. Diyan nga rin makaturaw. Urag kidemak. Makikita ti ropa ni Marilo. Ay, ingkay di salas no di ka makaturong. Di ka mangiramraman ng agpuyat. Nay, papanam ko. Binigata lumabas ka dito yung balay. Papapanamaya barok. Di taman balay da Marilo, tata Victor. Ah! Apay chicks mo ni Marilaw? Samot sa lawaso kay butata. Mapangkusingiran, ginutang na abayad ti kalding ko. Ah! Ay kunak no agjuwa kayo. Hanggang... Di mo to mo pilpil yan ti papautakam. Siyak ngamin ati pautangam. Kita no di one click mabayada. Diyan mo na tibo nagbayad dahi ta kalugar na tayo. Ay, banugan nak asumaninger. Surong kaon. No kayat mo, tulungan kang agsingir barok. Ay, alamang nga tata. Tauri kang kay titangdan mo amang singir kang kuwana. Ay, uray saan ang day tatangdan. Basta pautangan na tumay niya. Sige, mabalin nila ta basta masingir talaga Marilaw. Wala, ikaw pa singiran. Tano di pa ila makabayad. Isunto ti pa ng tulong kukon ka. Kukaw. Sige, mga tata. Hanggang mga ramid ka iti kasuratan Kasuratan na mga ibang baga. Ganda karbanga ka mang singir kan ko na. Tapno awan problema. Sige, tata, agarami da man. Ay, pasensya kan kuko Awan pa ya talaga ti kwarta. At datay nam namaag a kwartak idikalman. Ngam napuspon mo't manan ti panang tudda. Kanayon lakas ta, Marilaw. Kari ka akari. Yung matungtong palmaw. Banugan na kasumanabli dito balay maw. Yak pa'y makaturturo yun namang pampanunot iti utang maw. Puyatin na, Marilaw. Si kalatan tilinaon ti panunok kaw. Kasla makikitak pa yan na kanayon taruban. Gapu iti kapapanunok ko hangga. Ala, pasensya kan kuko. Awan pa ya talaga ti kwarta. At datay nam namaag ka kwarta kidikalman. Napuspon mo't manan ti panang tudda. Aganos ka pa'y laeng ako ko. Pasensya ka na talaga. Promise, into next week, makabayad akin kan. Manun na next week tinaglamas. Next week ka lang next week. Awang mong may nagmaw. Ipabarangay kan san? Ay, saan na Ay, relax ka lang ka di koko Ay. Di naman apur-apurusan. Tasan ako nadaytang strategy. Di naman iga-igaman Marilaw. Di nakalaan iti apros-apros. Tasan na tumalabday ta kanyak. Nagbaya ka kiidikan. Ay, nauma ko. Nagsingir-singir. Isungay talagkan ko ni Tata Victor ti amain. Ni, italag mo nga. Anyat kahit mo asawan kuko. Iso natin makaamo amang singir kin ni Marilaw. Anya? Apay nga iso. Anyat pakibiyangan na iti dayta kat saan na mo takwarta timpautang mo? Ay naimbag ka na kada tamo da katulungan. Si Kangay, di na katulungan nga singir. Anya, katultulungan ka mo. Namawampay ka na talaga ti kwarta na. Oh, di mo to mga minungtan. Pagsasawam tap nagbutay. Di wala apaab. Ay na, mapilit mo ayan no talagang awan. Aganos ka, tanagdarasudos kamot ngamin anang ipautang iti kwartam. Wanain, sa napalay. Tandanton katulungan amang singir kanitiwan. Awan pa'y magkukwarta mo. Ay magpay ka dyan kwarta ta ada tao na. Agam da tao nga awang kwarta na.
Ay, biyag, titaway ah. Tulungan na nga singer, Helena. Tapno, ada kwartata. Ah, agsingir itay. Daya mo pautang mo si Ka Victor. Ang alam ko mamod nga iti pautang mo. Kwarta ni Kukaw. Basta tulungan na. Tapno, ada kwartata. Tago masingir tanay jay. Tatati mang sublat amang utang. Anya, sigurado ka? Wen, bakit? Basta lalaingin tatag singir. Tapno, ada kwartata. Marilaw, palasang kaw. May pagkauras ba ho? Ni, Tata Victor, anyat masapol yun? Ay, sakbay na. Kaya't ko pa'y nga ipabasakan ka na ito'y nakasurat dito ipapay. Basaan palasang kaw. Kan kita manay bag no asinaw ti nagpirma dita. Ah? Ha? Manyangay, nagbayad ka. Kundi, mas asyan kami kani Kuko. Nakakaasing ag subli-subli dito balayaw. Hindi ka mo ilamasyan kan kuanan palasang ko. Agbayad kan Ah? Kwa. Awan pa'y kwartak tata. Pakibagayo ka ni Kuko tainton bigat pa ila makabayad Ay, sana mabalin. Agbayad ka kiditan. Kari ka kanwa kari. Bigat ka bigat. Gamawan mo. Ay, di mo matungtong palang te karain. Ay, di mababayan ka mo't nga ulbod. Ala, pasensya kayo na talaga tata. Awan pa'y mo't maitid ko. Anyat maramidak ngay. Kano nga raon? Oh, inton bigat tata. Kahit nakasingir ka lakay. Saan? Itong bigat ka nung agbayad. Ah, sigurado nga ta. Duwatan to ama pa nagsingirin itong bigat. Bakit? Nagtinulong ta. Wan. Sige, lakay. Santan ngagtuktok itiri daw da. Dito itan kalsada ngagsingir. Wan, lakay. Hoy, Barilaw. Itatial daw ngayon kare papanagbayad. Sungagbayad ka. Wan! Rumor ka dito balayaw. Ta, umay kagbayadin. Saan kami pumanaw dito? Aging ga di ka makabayad. Agririyaw kami lata dito. Aging ga makabayad ka. Bayad na ba ang 10,000 pesos nga utang mo kun ni Kukaw? Binilin na kami, yamang singirkin ka. Hoy! Mangutang! Agbayad ka! Masi ka mat ijay tao. Naglakwan na itikalding na ijay inutang mo. Isa bayadam. Marilo! Tata, Nana, tidak kumamot ibabain Unay kayo matan? Madama gayang bayin mo. Nga mapay, adi kagbayad iti utang mo. Ano guston? Di kayo nagsaupay. Bayada kong ti utang ko. Ngam saan ada kayo ti pangtedak? Ni Kuko ti pangtedak iti daytoy, Wala, awan problema. Puyugan na ka mapan iti balay da. Mapantayon. Agyaman ako na kada kaya Tata Victor. Nanahili na. Kasjay lagayam ti teknik no agsinger. Ay, una! Ay, ibabayin mo! Tapno, mabaydan. Kita mo na mo gayam, ti mabaydan. So, nagbayad na dago sa inyo. Ay, Kuko, tayo tulagan ta. Ang mga malipatam. Huwag ka di tata. Papuduto'y labi dito'y dakulak ko. To'y bayad ti kalding ka. Marungay, ti porsyento na. Limlimagaso nga rutin na yun na. Masuruna. Ala, bayan mo. Limos mo kan kuha na ti porsyento na kuma. Una, malak. Agkapi kayo pa'y nana. Tata. Ay, Pangurayan nyo dito kwarta nga utangin nyo. Papuduto mambit. Ito'y dakulap ka. Maday ta. Sagli 5,000 tabakay. Bilangan ba na yung baga? ay,
nabilang ko. Ay mga tangkon tay kaya't ko agatangin. Masya ka! Ganday, aginot ka. Sa nagaputa na kwartam, kat ang 1 di millionaire ka, ha? Uwan ka day, idanag mo na ya. Amok ngay budget na ito. Gumatangak pa iti pagasta. So, mangtid ka. Pagkudwaan ta, di ba igatang iti bagas? Kakaisuna na bayadan ng utang na ken ka. Impautang mo adagusan. Why, takas tatulagan mi, kanita ta Victor, bakit? Kondisyon na nga rin ka. Ano masingir ka, ipautang ko kadakwada, ti bayad ni Marilaw. Ay, isumatla nagagatda na pan nagsingira. Tadamag gayam kondisyon da. Sa nabalay, sa anak mo siguro ang marigata ng nagsingir. Ta bakit kanila kayo pinautangak? Nalalakada siguro ang singiran ta, lakay kang bakudam. Tata Victor! Nana Helena! Umayak man! Ay, nanday lakay. Di ko kumuda dyan. Ah, Kanya nga ta di gagara na. Abay ngay may. malipata mo na ya. Judit, itatiutang na ganwana. Ay, anyat pizza na itayon aya. Ay, wan. Ada, kasanugay. Awampay mo pagbayad talaga eh. Ay, agpambarta ah. Ay, anay ko. Nasakit di paruhong ko. Aday ko, ay abaw. Nagsakit mo na dyan ka. Nabayagan na marikriknak mo na ito, baro. Ay, Apay ngay! Agsakit kay mutin na Helena! Tata Victor! muwang ka raw. Lakay kan bako kami nga minan. Awan pa'y mo nga rin pagpa-check up may. So, gimatang kami lagan ay tiyagas may. Nakakaasi kami may, baro. Ano ba kagsingir? Ay pangasim, tadi na kami pala sisingirahan. Tawan pa'y may bayad may. Taingatang may tiyagas, tinabat-bati ako tame. Ewan, kukaw. Hindi kampay ka nang nangaron Tayo niinutin may tinababatay nga pagkasmitin tayo. Wala nagpaimbag kayaw. Agsubliak to no na imbag kayaw. Taumayak agsingir tumanayin. Sige lang, baro. Basta no, masakit kami. Sana kami kumaasing-singiran, wan. Tama nga no, ilay-layon menti matay. No, pilitin na kami ngagbayad. Lina, yawatan nakman iti danong mawawak. Wanan, nakapanawon di kukaw. Ha? Aya? Ay, kunak no dapay la dita paraangan. Wanan, iso tumakder ka ditan. Papanam kuko. Nakagsingira. Barengan dan pagbayad na Tata Victor. Nala, sapay ko mga rod ta makasingir kan. Tagumatang taman iti purya sa taraknan ta. Basit ngamin tinagtarakan iti baboy dito lugar tayo itakot. Isong agtarakan taman kiti, bareng mapaaduta. Kalding mo lang ti pangigatangak iti dayjay. May mayat ti baboy at taraknan, tamalakwa dagos. May metikal daing tadi kan gumatang iti ipakamaw. Ipastor mo lang sulban. Kano may busti ruta kanandangay, di mabisinandan, kumutong dan. Saan? Nagadado-aro? May busket ti rutan iti bantay. Nagadaw. Kat sa inla akong tisigo da kalding mo. Imaduda kumaitan ha. Ungarap. Unak ano mapaadok adagos ti naglakwak. Sa magayam. Nala, ingka nga ro nagsingiran. Nuwapay mga ngamin ngayon pautang mo manun. Hindi ka nagsaw. Tama nga lumamalas pa iti pa nagsingir ka. Naimbag nga orasyon na. Umaya man nagsingir. Ay, naapo. Nasaya may kabarok. Umayak kumaide balayo. Ta umayak
pakaasay, adi kampay laba kabayan. Tanay, na disgrasya baraw. Ha? Ay, natinaga, kidi muli kita bayabas. Kanay, yung unay makapag nasakit pa ito si ikat ko. Tanday ko. Kasi napakasansarita bakat. Ay, hindi ko kaula ka. Ay, humayag sing-singer. Ala, kawawa ka talaga. Ang swerte pa nagkita. Nasakit pa ito dyan ka. Antay ko. Apay atong galumayak ka masakit kayo. Abi igagagara yun sa amin. Ay, saan mo barok? May ran-ran lala siguro. Anay ko. Ay, saan may mga ugalay? Tiyag artista tamadi mo ti kasta. Kay? Ay, apo. Kaano nga rin nagbayag kay ngay? Sabi ka sa pulak ti kwartam. Ay, barok. Agsublikan taw no mayalawas wine. Parang nga danton kwartame. Pagbayad mikun ka. Ay, apo. Sige. Anay ko, ayan. Maudin day ta kariwa. Ay, Pangasiw mo tanan na. No di da pa'y lang makabayad. Masapol nga karo dan tinutang da kanya bakay. Ne, anyat kahit mo asawan. Nagkatulong da dito pala yan. At no may karo da tinutang da 10,000. Anya, duwada. Apay isa na mabalin ni Nana Helena lang tagyan ditoy. Duwada tapno may karo da gusto utang da. Pagtrabaho ini tata Victory di talon. Ta para balay mo ti asawa na. May mayatin ti kasta. Ngam tayawan apulos ti maganap ta iti bayad ti kalding daw. Ay, awan ka din ti sa bali awagas. Ay, di kang tartarasudos. Kasta lagan ti mo kawagas. Hindi ka madanagan. Tamok ter aramide bakit? Mayat ka. Iti singasing ni Kukaw bakat. kawan na. May bayatan ti kasta. Ti maipaparangay ta. Ay, sa bagay kidi minus gastos pa kidi no kasta. Siyempre, libre di ka rin tantaon. Trabaho ta kadakwada. Ay. Unan niya. Ang makatawon ba jay ko na panagkatulong ta kadakwada. At tidok sa mo unay ta makatawon na. Mayat kidi Yuray 2 tawan. Makatipid tapay. Mangan tayo, Nana, Tata. Wata mabisina ka na napanagdalo si Bangkag. Muray siya, nabanuga ka naglaba. Balala, magantayon, balasang ka. Sige, umuna kayo na mga Nana, Tata. Sumaruno kami kanila kay. Ay, ngay tinapoy kang masida bakit? Kung ano mangandan? Ay, awanan lakay. Inibus na Nana Helena ang Tata Victor. Nya? Nagadung magayam ti kananda. Pati dagitay tinapay nga abasto tayo. Inibus na amin. Anya? Anay ko, nasugat ni Sakak bakit? Mayat pa nagparparaspas ko yung talon. Ay, ala! Nagtakal, tasuga mo. Ay, mabilaag. Ay, baga, ay, panda ka, yung hospital. Baga, hindi ko. Nagsapol, iti pangiluganan, mikin ka, mapanid yung hospital. Kat, kumusta nga ni Tata Victor? Napaagasan yon? Wine. Iji private nga ospital tinapanami. Isumot ti kaya na. Anya? Medyo dakil tinagastos ka. Pina-injeksyon ko ni Tata Victor. Pwera pa'y dagiti angas. At pati mo yung na-check upan. Anya? Ay, agaganos ka. Katulong mo nga rin di gastos sa mida. Problema mo ti kastoy. Puro gastos mo. Sa pinagrarawa na niyo. Kaaganos ta. Inalam mo nga min ida dito'y balay. Kan imbagan pa yan ang makatawin ti panagnaid da dito'y. Tapno may karo dala ang ti utang da. Gusto ko mga min tayo 2 bulan wano makabulan na panagnaid da dito'y. Nga makatawin mo dyan bagam. Mabalim mga ibabawi no kayak ko. No,
Oo, anya titulagan ko ko. Iso nga raw ti matungpal. Kung namay ta makatawan ti panagnaod mi dito, yo di ano sanda kami, barok. Tulungan da kami So sagot mo amin, nagastusan may. Ta stayin kami ka nga raw. Ha? Wan mat nga man kukaw. Hindi mi pala na karkaro ti utang may. Papanawon na kami. Nakarkaro mo agastos ti panagnaan yun dito balay. Mga 919, nakaluto akaw. Anyat linutom lakay. Ay, katin na po'y agdepot na pala iti asin tanay. Gawat ita. Na, naglako tamat iti baboy iti kalman. Ayan tinaglakwan taya. Tay nakigatang iti naimas amasida. Ay na, di ka man managbalin na barayuboy, huwanay. Iso nga awan aasinson, tibiyag mo ta, barayuboy ka. Imbak bakit mo ti kinabarayuboy mao? Ay napableng sa anak abarayuboy. Sika ati kirmat. Imot ka laklakayan. Saan apanagimaot kararamidag? No di kat panaginot. Kirmat ka kidi Saan ka matakastay day? Ngam idilim makaikan. Isumagtan ti panagbalin mo kirmat. Kahit kasano nga raw may saganaan ta ti panagbakad kan panaglakay ta no di ta aginaut. May mayat no da kwartata no nakapsutan. Tapno manangdang tanto daangan iti mga sikaso ka data. Narigat ti mang namnama kadag iti anak ta. Takababay. Nasingpet na giti anak ta, lakay. Patya ka di na tabaybayan. Ay basta agurnong ta. Malah takid deng. Agsidata iti target. Naimbag to na no, makaurnong ta ni Tiano a kwarta. Ta oray agbyag tantaw nakasla doon kan dunya. Ayan tay natangad day tilamisaan aya, tay suntilutwag. Awanay, inla ko kaon, tay supay ti mapaglakwaan. Anya, Nagnginat ti natin kita. Isa di ka basta mga alay ti mula ta anatag. Imbes asidaan ta, ilako ta kiday, tay supay amay nayo ni ti urnong ta. ay na nalabos ka mat pableng. Pati mula taan natang yimot mo pa yan. Sana panagimaut, panaginot ter aramidag, sana panagimaut. Datanto madla adu at mairanod bakay. Nay, nagkapwang pableng. Hindi palingkay. Ay, nakitsinda ka. Ay, nasalamat. Anyat pinalingkim ngay. Ibalis mo ito'y ginatangkaw tayo nakagpulisan. Dagaangin na ito'y badok. Anya nga ito'y ginatang mo. Na, asin mate. Ay na, nagadong asin dito yan. Anya kamatan pableng. Puro asin ang tilinaon ti kusina ta. Unay kamatan. Kunaklan o gimatang kay tinaima sa masida. Ngam asin mo ito'y pinalingkim. Mala, mangan kayo lang nanang Ado tinaluto ngayon na po ikan masida. Ay, wen man tan masuro na kijay balay. Nakaimimot jamayaw. Awan serbina ang agbambanog kami ng agtrab-trabaho. Ilumang naman ti pagbambanugan mi akwarta. Da kayo nga minti mangigam, nanang. Ay na, di na may talag ti kwarta kanya, kanak ko. Iso, ti mangigigam ti kwarta may. Apa, nakano, pilitak nga lang. Anya? Si mabaling nga ti ugali jamayo. Saan matakas jay iday? Ngam nagbaliw matan. Nakaimimutan. Amok ti kastang ugali ni tatang. Sigud imped. Ngam ti kunayo apati sidaan kat yemot na ay madimot ti nati kasta nanang. Kasano apumigsa kayo no asin laeng ti sidsidaan nyo? Ay, kasta nga rin ti ugali na. Iso abagbagaan nyo mamadya mayo anak ko. Wino? Pasit nga tan ti panagkabaw na dayjay nanang. Saan?
Ubing pa'y mutab nagkabaw kuman. Pati sabon kas kada shampoo di pa'y gumatang. Iso nasugsug pati bukon. Tadi mo ngamin masabsabunanan. Diyla paglaba sabon tigagatangan na nukwa. Ay, ala-ala, bayan nyo nanang. Taikan kayo iti sabon, kan shampoo yo. Ay, amangan no pati toothpaste kat awan. Ay talagang awan na. Asin ti pagtututpaste may. Nauma ako ni ti pasig nga asin. Asin lang arod ti masidsidan. Asin pailat pagtutpaste mi may. Ay, nauman to yung iwat ko iti puro na apgadaraman. Nay, ananwam day ta nagdakkalakawayan pablain. Napunaw tayo sigud nga alkansya. Isa mga ramidak manay iti sa balay. Manuturnong mo na ya. Ay, jakapaw. Basta adumod din na. Ang kurang pa na jay. Agur nung tapay iti adaw. Di ka pa'y lang arod ibang ko. Yagmaw ta siyak ti mapan mang ibang ko iti kwartata. Kayo saan? May mayat no alkansya. Ta mabantayak ang naimbag. Delikadaw iti bangkaw. Delikado nga. Kano mas safety ijay tabang ko ka nga road. Saan ang may mayat iti balay a pangidulinan ta iti kwartata na mabantayan ta ang naimbag. Tatang, naibaganin na ng tiar aramidin nyo. Pudno aya nagtip-tipid kayo. Imutan nyo matkaroon ti bagiyaw. Saan lang may na makaawat di inayaw. Agin inutaklaan. Barayo boy nga min jay inayaw. Di kayat nakit gatangan na amin na kayat na. Nauray saan mo nakasapulat. Una, agsida kayo mo't iti nasustansya ah. Uwantaw. Inton makaurnong kami iti inayaw. Narigat nga min ti awan urnong na. Nang runa no kaste mapanan ti edad. Awanin ti rumbang ayurnungan nyo tabakit kan lakay kayon. Di da kayo mo't baybay ano bilang. Ay, nalakat agsaw. Ngam narigat nga ramidain aldaw. Kasta ti kunayo ita. Ngaminto na datayo niti sitwasyon. Ay, awan lat ang mukaon. Isa narigat ni mang namnama. Agyaman naklangan iti dayta na bagam anak kaw. Ngam tay na kunakaw. Awan kastay agsiguradaw. Isa masapaw nga agurnong kami iti inayaw. Papanakit pananganay. Nakadasara kaon. Mangan kan tadabiit papanak. Mangan kapay sa karumwa. Ay, nabsugak bay. Mangan kan tanag dardarasak. Ay, sige, mapanak kaon. Madlaw ang nabisinan kayo ah. Ay, wala atanay. Kagap-gapo mi ijay gardeng. Nga mawampay na ima sa masidamot. Asin mana ijay parada ti amayo ijay lamisaan na pangidip-dipulan mi itin na poy. Anya? Uray ko mano palubusan na ngagluto iti sidak nga uray puro anatang laang. Hanggang kailalaan na mutala ka natang. Isupay ka no ti mapaglakwan. Anya? Ay, nalabos mo't ni tatang mo kasta. Ay talaga, iso pasensya ka na ano, kanayo na kung may makipangan dito'y balayo, anak ko. Dito'y balayo mo nga hindi kasit kan dita balay. Dagiti babalay ti kakabsat mo ka medyo adayo basit dito'y. Ala-ala, sana problema day tananang. Ay, ayaban yung kit di pa ni tatang ah. Tamangan mo dito'y. Di na kaya ti makipangpanganday jay. Nangato ti pride na. Amoy yung mutin ti ugali di amayaw. Na pride. Yawidan nyo iti sidangin na nanang. Ay, sana tagungat. Kan, di na kaya ta makipanganak iti sa balay. Ungtanak. Nalabos mo't ni tatang. Imutan na mo't ti bagbagina. Ay, sana na nasayati kas di nga aramidon na nanang. Ay, mauma ka mang bagbaga. Saan matadumngag kanyak? Kan mamin ano abagaan yaw nga mawamadangdanggan na. Natangkin lata ti ulo na. Wanay, saan ta amangan itang agsapa? Day, apay ngay. Isupay ti kanantangan na paoy. Kanantan tao no pangaldawain. Kaya saan tan tumanay na mangrabi ay. Agdayit ta.
Anya! Ay, unay mata pa ng parparigat mo kada taon, pablaing. Maulsar ti tao, iti kasta nga ramit mo. Saan matasi ka ti agdayet? Luata. Ay, ala, tarumwarak nga rubit. Papanamanay. Apaya basta simpo ti panangan, rumwar ka. Papanamaya. Awan, inaklag pa angin di tarwar. Sige, mabitak lang. Dahil di pati masidananan. Mangan kaya na imbag. Di kaya bisbisin. Ay talaga mga anak-anak ko, tadyak kaya tagsakit. Maulsar ti tao itararamidan jamayaw. Mabagbagtit sa ngaminang. Talagang agsakit kayo, ano di kay mangan. Ibagayo ka ni tatang, tao may matmangan di ti balayoy. Ay na, di na kaya, Aldo. Mangyawid kayo tungaro di ti masida. Tapno adda sidaan nyo. Kan mangala kayo ti bagas. Adaya, ay alamang nga rodan ako. Katagyaman ako na ya. Nay, ayan tay masida ngayon sangpad ko ngay. Tay intad ni Aldo nga naktalakay. Dahil labo ka labangaws kan karnay. Wen, adapay laok na abagas dayjay. Ay na, inlako kon Aniya? Apay ngay ka intad dyan naktaday si Danta. Unay kamot na nalaklakayan. Isupre ti kwarta mapaglakwan baka may ngamin ni kumparik itay nakita na. Idi imbagak alakaw ay ginatang na matadagaos. Sa nabalay, sa inayon ko iti urnong tanay jay bakay. Oy, Pableng! Pableng, agring ka man! Riniin nakaray, wanay. Wanata, mabangbangunggot kan sa amay. Naiturog mo dito'y papag. Ay na, agyaman ak bakay. Agyaman ak tariniin nak. Apayaya, anyat na itagtagaynap mo. Dandani mabangungot aksan. Gusto ipankon bakay. Apayaya! Nailungunak ka naon. Kito may tayabak ka nun iti tangatang. Dandani ak sumangpet iti langit ay ni diriniing nak. Ay na, naimbagtariniing nak bakay. Aniya? Hindi nga minrabi ay. Natagtagainip ka ang makabulan la kanon ti panagbiag ko dito'y lubaw. Ay jack-in kan kanon na niya tagtagainip ka. Hindi kwan, kasjay mo't tinay tagtagainip ko itay. Anya? Ay God, nagkararag ka ngamin. Sakbay maturog ka. Tapno saan nakasta ti may tagtagainip mo. At paison samod na di bakal. Umadanin sabot nga paison ti apit kaw. Tila ibagbagam mo. Nanta mapanak man ni Gisilid ta. At aramidag. Wanay, di ka pa'y maturaw sa tulungan nak ngagbilang. Anyat bilangan ta. Tay urnong ko akwarta. Mabit lang, ta irwar ko tayo karton anangik kakiti kwarta. Apay, binatak mo na ayatay alkansyam. Wine, inkabil ko nito karton ti kwartata. Ay, kita man ay, naganaw. Ado mga agpayson. Ay na, adasag sa sangagasawt. 5 gasawt kan sagsasanga 1,000 pesos. Wala. Nalaeng ang gurnong to'y asawam bakay. Iso aswertem takas kanyak tinagbalin nga asawam. Intangarod ibang kuday Delikado no dito'y latan balay ti pangiduldulinam iti dayta. Ay isaanan, usarin ta dayta uy. Igatang tayo ti kasapulan ta. Ay na, nagsaya atin ngay. Kasta kumapay la eday di nagganas kuma. Way, manula atawa na inti pa nagbiag ta dito'y lubaw. Iso nga enjoyin tan ti agbiag. Gusto pa ila ta trabaho. Aginanatakit na inta nakapsutan. Wen nga rod mabambanog ako ngagtrab-trabaho iti daga. Inal daw ang mabanog ta. Ngam asin mo ti masidsida. Awang ganas na. Iduldulin mo mga minti pagbambanugan ta. Saan itan ta nakaurnong tan?
Padasin tamang tiyagbiag akas ladon ken dunya Mapantay ti lugar akayat ta apapanan. Ta damot kwartata nga aramatin ta. Kanen ta may nakayat ta kanan. Gumatang ta tinapintas akagawaan ta ken nadumamay. Nalangarod lakay. Ay na, maragsakan akman iti dayta nga imbagam. Kastaban ti kayat ko ken ka pableng. Ne, aldaw mo't gaya man. Happy anniversary, Juaning Bakit. I love you. Mwah. Ne, itaman pa yaman lagip mo ti anniversary ta. Ay, maliplipatak pa'y ki dinday tatanabayagan adita sinilibraran. Silibraran ta itan, tadan kwartata bakit. Ah, Agpasken ta diti balay. Ta gumatang ta iti lechon, dakkel a cake, ken nagluto ta iti daduma paya sagana. ay na, sayang samot ti kwarta, lakay. Ha, Intalamangan ijay plasan, isupay ti matipid ta. ay na, may amon na ta tipid-tipid. Tadang arudon kwartata. Anya, Ngala, ingagdiramusan ta mamigatan. Nagluto ak iti karnay. Karnay ti pamigatan ta. Ta kalpasan na. Inta gumatang ang iti mailuto asagana baka Ay na, nagdakkel mo't alitsyon day tan tatang. Way, agpapas tayo amangan iti kasta ita. Kakaesuna nga na may gatang. Kanuray ti cake. Nagdakkel ti ginatang siyo tatang. Un, atap no makawaras. Oh, noon ay dasar amin ang makanan. Mangan tayawn, tanay mabisin tayawn. Aldawan. ipableng, gusto daytan. Nagadulang arod ti kinan mo itayan alitson kan cake. Sa itamang mangan ka manan. Ay, ipapas ko ti mangan. Itakla makaraman-manan iti kastoy. Na, di mo biglaan, Intun bigat manan, Amangan numaikawat at tiyan mo. Tapuro asin saan ti kargana. Di mo man sang kaulit na ita. Napalapas na itan. Sa bali itan, bakay. Wanay, agring ka man. Wanay. Apay lakay. Ay, nasakit unay ti tiyan ko. Maululawak. Nasakit ti tel ko. Urat ti ulog. Apayan ngay. Ay, makagas. Kaputi. Lakaro sakit ti tiyan ko. Nanay ko. Anya, ay, kasanaw. Kabaalam ka di pa, iwan no saanan. Ano saan itarayda ka ni hospital? Ay, di ako nagkabalan. Awagam na iti anak na. Itaray na ako na hospital. Tatang, nangyayumot ti imbaga ti doktor. No anya, dagiti sakit yun. Juan Brenda. Langagaw. Apay ngay akas kay. Nagadumot gaya man ti sakit mo, lakay. At da sakit mo iti dalam. Diabetic ka. Ado ka no pa iti bato iti kidney. Kan adda pa'y gallstone mo. Ayawanan. Naurnongan ti bataw di tadyam mo. Tatang, gapuday ta iti naapgad nga impapaunig yu idi. Kan high blood ka pa'y gayam. Adun ti maiparit nga ipaunig yu ita, tatang. Iso apilyin yo, dagiti ipapaunig yo. Tapno saan ako maro ti sakit yo. Mangan kan lakay. Adto ti kanam. Ya, matay-tay ikan makanak ngay. Nagbasit mait. Kan anya ta sidak. Puraw anatang. Ayan ti karingay. Nanganumat ti karne, Jeref. Bawal ti karni kan. Kan saan nga amin a fish kat mabalin kan ka. Dama la bawal a fish kan ka. Anya. Pati asukar madikan kan. Amin ana samait bawal.
masapula puro natural ang makanti pa unagmaw. Unay matan ti kastaw. No kaano ang makagatang tan iti kayat takanan. Ano mo't kaya man ti may parit. Kasano ma-enjoy ko ti kwartata ngayon no kastaw. Pagagas mo malaang ati urnong wakwarta. Bambanog. Nagtangkan to mga minti ulom ide. Anya nga kapoy tinalabos na pa nagtip-tipid mo na daan ka ni ti sakit. At dapay gayam ulcer mo. Agasam nga day tang agasam. Nagadaw ti magatang nga agas mo. Pasensya kan bakit? Naimbaglaki din na tanapa na nakipangpangan ide babalay dagiti anak ta. Iso ka day atong galpan nangan iday kat rumrumwar ka bakit? Wan, atsak maanusan tar aramidam. Iso nga imbirok ko tibuksit ko. Ay, sorry bakit? Manya nga di si kamo lataglak kami tikas tang aramid mo. Gunggunam kunak kumangam saan man laangan. Takaasi kamo talaklakayan. Papanam ko na Di taman balay ti karo balakay. Agdibo kano ti balasang nga nakda. Nagpartida kano iti baka kan baboy. Adan sapay kano kalding. Anya, nagimasay. Talaga na imas, ngambawal kan kalakay. Iso adi ka umayan, tamangan no masulisog ka mangan iti may parita kanam. Ibalkutan nakto nga ron Ay saanan, inton kumaro ti sakit mo, ospital manan. May bus ti kwarta iti ka o ospital mo. Nagadulang nga rudan ti aga sa magatgatang. Aywan adalinuto ka natag, iso ti sidaam. Basit lang ay naputi ka nama, kagudwat ta sa lang. Unay, mati pa ng parparigat mo kanya kung bakit. Tanyat kayat mo, may daras ti ipapatay mo. Wano, agbyag ka pa itinapaaw. Agpili ka. Siyempre, agbyag pa itinapaot No kasta nga raw, di kag sukir-sukir. Di mo ka na, nagitibawal kan ka. Sige, mapana kaun. Ay na, naglamin man ti panawanan dudong. Panaglalamin man nga minan. Agulas ka alakay. On sa bali nga ulas aya. Ha? Ni, apeng agbiro kay ti sabali nga ulas. Itamang pay. Sigud mga agkakaulas ta. Nang pup ta ulastan. Mangirwar ka di sa bali. Kano kalablaba da ito'y? Na minsan la na usar. Basta mangirwar ka iti sa bali nga ulas. Tadyak kayat ti adda ka ulas na. Naa. Apay, di na kayata nakaulas, dudong. Mangtid kakit din iti ulas. Nagaduma na sa umon. Ayan na eta siya konti mangirwar. Tayo man maturog ija sa alasan. Apay, anyat sagitam ngay may dito'y balayan Jay anak yo Di na kayata kaulasan. Kandi na kun kayata kaita. Anya, apay, nagapa kayo aya. Saan mat? Ngam bigla mo lata na kasjay. Kasla timam na mo kanya kon. Anya, Adan sa mo chicks dyan anak yun nanang. Namin adong amina na tagtagay nap ko dayta. Kan kasla parparik na kanyak. ay. Ala, bayam ta kasaritak tuman jay anak ko. Halot putag anaimbag. Kunak no asino ti rabrabi ingag tuk-tuk-tuk. Si kamu gaya manak ko. Alala, umay ka, subrikan. Yaman anak nanang. Apay, nagkapwam, rabrabi ay. Nag-overtime iti trabaho ko nanang. Makiturog man pwede iti balayo. Apay, di ka agaway. Saan? Masadutak nanang. Makiturog ak dito yan. Tamasapak tulang agawi din tun bigatan. Aywan, adagayam ipulpulong jay asawam kanya. Apay kanaw, adi mo kayaten akaulas jay asawam.
Anya mo tayo babae. Pati dagita, ipulong na kada kayo. Uraya sino mo siguro nga asawa. Siguro nagkakaulis tayo. Takala at adinan kayat di makikaulis kin ka ay talaga adumlaw ka. Uray siyak mo't ano bilang. Uma ko ni ugali dyan manugang yun, ana. Kano nagsingpot jay asawam. Nasikaso kada kayaw nga aga-ama. Wala, nagngiwa. Managatap pa. Marabyanak labasit. Nagadoon nga ibagabagana. Ay gagangay na Taagda magsiguro no papapanam. Kanayong kamangaminin na marabyan. Kain, amangan mo no adda kinapudnaw, tiat at hapon na kin ka. Ay, awan, anang. Pangasiman mo. Tadiyo kanunungan di manugang yo. Tapno saan nga agruam nga agatap atap. Ngam, awan babae. Awan nga road. Awan, nanang. Nagturo kami di rabi Dudong. Ay na, paulit-ulit mo dito adamag. Sinong batak lang aro di tayo? Ijay balay na nanang kunak. Ape nga ron na di ka nagawid di rabi Ape naturog kay Jay. Narabyan ka siguro man na niya. Iso di ka nagawid ditoy. Ape nga kasta ka matang Dudong. Talaga nagbaliw kan. Ala, panawanak dito yung tagsukata ko. Wala daw akong ititrabaho. Mangan ka pa isa karumwar. Saan eh? Napsugak. Nagkapiyak ijay balay na nanang. Makitam, pati mangan dito'y balay di mo pa'y kayatan. Iba ka man tagpay so Dudong. Maumuma ka kadikan yakon. Saan atila damdamagam? Makarengreng ka. Sige tani, aldaon. Matrapik ak tumanan. Ha? Nasapa ka matita, Dodong? Jenny, I miss you. Alalalala. Mabitla ang tairikap ko tiri daw. Ang mga no da makakita ka dito ngayon. Awan overtime nita. At ako ma, nagpakada ako manan. Takayat ka makadin na. Ang yaman ng Dodong. Kaano nga min aya sinaam di asawan? Live-in partner mo, kunak kuma. Tadi kay paimot nagkasar. Maumuma nga rudan kang kuhana. Si katikayat ko akadin na, Jenny. Ano pa lang arutiar aramido. Sinaamun ajag gurang a live-in partner mo. Uy, talaga sinaakot. Timing laang, Jenny. Namnamaag data ha. Si katikayat ko ay altar. Si katikayat ko akadin na itagnanayo. No kasta, ikasar na ka talaga, Dodong. Uwain ko nang larod. Isungag-sagana ka, ha? Taapa man ang masinaak ni Ana. Ikalay sa kaadagusan. Nakay, ang papapain sabot jay anak ta. Pag ko naamag, Win ta idinaturog dito'y balay. Adda ka inawag na iti cellphone na. Kat sweetheart ti awag na. anya! Kan saan basta agatap jay asawa na. No, awan panggapuan na nga agatap. Di na kailang amin nagkasal. Nukunang nga agbababae. Apay pagkasarim ida. Di mas narigrigat ti kasta. At tadwa nga anak dan lakay. Anawain takit di jay anak taa. Tanay, kaasay dagiti anak na nukas jay ter aramidin na. Kaasay dagiti apo ko talaka. Nanang, tatang, agbakasyon na. Kita kayo pala ti pangibili na kadagiti anak mi kini Ana. Nay, apay, papanam anak ko. Kun pagbakasyonam. Abay, di mo ikuyog ti pamilyam nga agbakasyon? Saan tatang? Agbati da. Pagbakasyonam aya anak ko. Basta dayo a lugar nanang, tatang. Amangan no duwalawas ko ijang agbakasyon. Isadyak pala gawid ija balay. Paki kumustayon to dagiti ubing ha? Nalang aron Basta ibat siyam ida iti allowance da. Takaasi damay. Wen, da kayon ti pangital ka kiti kwarta.
Tadyak maitalak kini ana ti kwarta. Ah, Ni Ana ti pang tidama, ta iso ti asawang baraw. Amang ano pagsugal na lang ti kwarta tatang. Nanang, pagsugal na. Kaano pa'y ang nagsugal jay asawang kat nagsingkway? Awan bisyo na. Apay nga, apadpadak sa mutin jay asawang anak ka. alakit din. Alaan yun ti kwarta, tamapana ko. Diya akong nagpakada kini ana. Da kayon ti makamu amang ibagakin ko na iti panagbakasyon ko. Apay nga yakas jeje anak yu tatang. Napanak lay je palengke ngam dinardaras na magaya man tinagimpake. Pagbakasyonan na kanungay. Di namat imbaga balasang ko. Damdamagan may, ngam di namat sinungbatan. Gaputa di na sinungbatan. Di yung matan pinilit ngay na mo. Ha? Kun konsensyan yun sa mga minti mading araramidan ni Dudong. Nay, saan mo't abalasang ko? Ano ka na yun, may abagbagaan di anak may. Apay nga ron nakas jay na ngay. Basta pumanaw lang tanong kay kaya na. Agpayson sa mga minti nabayagan nga atap ko. Adan babae dyan akyo. Tinasaya at awagam. Tadamagam no sa dino ti ayan na balasang ko. Tsak nga ron makontak ti cellphone na. Time block na kun dyan akyo. Anya? Tiyan mo na, agpakasyon na. Ngam di dalaan mo at ito'y dagos mo ti papanak, Jenny. Wen nga ron. Namdi mo pa'y lang amin imbaga ti agpayso ka ni Ana. Huh? Imbagam kumapanawa mo na. Kat dito yung dagos ko ti pagnaitan. Ay, saan ah? Sigurado amang riribok na jay. Sapay apera na jay babae. No kasta, makalawas mo lang na agnaig dito'y. Makilan to, Jenny. Ano kas ano? Dito yan ti pagyanak itag na nayo. Oh, agyaman nagtudong. Talaga gayam alaw na. Oo na. Unay, Jenny. Kay, nakitam ni Dudong, ijay opisina da. Wen nanang. Adan nagdamaga ki jay. Saan matgaya man nakabakasyon iti trabaho na. Sana po doon nagbakasyon ta anak yun nanang. Anya? Kay, pagturturugan na nga rod ngay. Dayta ti sumaruno at akwatag nanang. Ha? Mapanlakit din tayo atap ko. At da siguro sa balya pag-awidan na. Iso at akwatag dayta. Ada tao, Jenny. Adan sa sanga ilin. Awan mo't nam na maag-asa nga ilik itahan. Asino nga rodeta ngay? Ay, bayam, inaklangin kitaan. Tama nga no tay landlady dayta. Ayan ta sawak. Dodong! Oh my God, ito eh! Dodong! Apay, honey. Ha? Apay nga daka dito'y Ana. Hani tarupam. Amay ko. Ana, pangasim ha. Di ka agiskandalo dito. Kunak tupay kat. Di husto tinabayagan nga atap ko. At da babaem. Ana, pagsasaritaan tayo din na sa yata ito'y. Pangasim, agkalma ka kuma. Apay nga raramidam ti kastoy kanyak dodong. Anya tinagbasulakan ka. Pasensya kan. Nga may mayat na agsinatan. Tasaan kan nga ay ayaten. Anya. Wen manang! Aklonem ko matigasat mo ka ni Dodong. Awan mabalin mo? Tasan kayo nagkasal? Awan kamat mo kan ko na? Di ka sumanao. Da sana sikat ti kasal sa ritak. No dagiti anak ta, suportarak idaana. Basta agsinatan, tatikan ay ayaten. Kasanon dagiti putot mo no kasta Dudong? Suportarak mo ida tatang. Jak mo't ida baybayan. Ay, di ka lamaas yan, kadagiti agiina. Kasta unay panagsangsangit ni Ana. Anyat mabalin kong hay. Gadyak mo't nga rin ay ayaten ni Ana. Apay, anyat kinayat mo iti babaem, ha? Ubing, kan adayo anapimpintas atang. Napudaw pa'y kan sexy. Awalan, naulaw kan Dudong.
Inulaw na kadayta, babae! May ayatag ni Jenny, tatang. Isuti ka, Laysa. Hay, sinayang mo ni Ana. Nagagait nga asawa ni Ana. Nagagat mo ni Jenny, ah. Kan nasingpat. Awan mo kunayo kin kuana, nanang, tatang. Bayan nyo, tayam amukto kada kayo. Agawitan ni Jebalay dananang kintatang ko. Ijayin ti pag nagdanta, Jenny. Di nak nga tarautan jay asawa mo. Mabutungak todo. Saan? Kabutang naklay jay. Kan mo isa, awan karbangan na. Tasan kami ang nagkalay sa. O sige nga ron. Tapno makatipid ta iti abang. Ang kasla masadutak mo agtrabaho iti mo. Makabannog mo't ngamin ti ag sales lady. Agmal-malo man nakatakdera. Ala, di ka nagtrabaho. Tas yaklat tanti manggad, ha? Sige nga ron. Agyaman na ka. Agtagibalayak langan, Dodong. Ipamaisak ti mga sikasugan ka. Ne, apay ngay asika ti agin innaw bakay. Sika lang arudan tinaglutaw, sika apay ti agin naw itinanganan tayo. Anyang iti kukuan di manugang mo. Ha? Diyan mo. Nakaidama rin iti silida. Ay. Badin ti kastoy ang mapaspasama ka. Kasla isupay ang ti ilutlutuan dito'y balay. Di pa'y tumulong iti trabaho. Uy, nga ruda. Ibagam tuman ka ni Dudong. Tapagpagaan na ti kabarbaraw nga asawa na. Papanam, Dodong. Inakika ni talawans na kita anak ko, Jenny. Anya? Asan? Iti anya aga po pa'y lang ikam ida iti kwarta. Kat nagsina kayo lang nga rodan iti nada. Ha? Yag mo ti kwartam. Ta ipawid ko iti lugar mi. Siyak ti rumba nga pang ti dami ti sweldom, Dodong. Jenny, Agtungpal kay ti kayat ko. Wenno, agsinatan. Agawid ako iti lugar mi. ay saan ha? Saan ka di aday tasinsinat ibagbagam, Jenny? O sige. Di akong iktan iti kwarta dagitan anak ko. Idulin mo nga ruden ti kwarta. At iti kwarta. Sige, taipawid ko ijay balay. Kasapulan dati kwarta ijay. Kan, wen gayam. Mapantan to ijay lugar mi ha. Tayam amu ka kadagiti dadakkel ko. O sige. Kaano ta amaban, Jenny? Apay nga itakala nga gawid, Jenay. Kan ururayak ti pawit makwarta ngam jak mauray. Di kalamasyan iti amam. Lakayan ngam kapilitan ngag trabaho latta. Tapnad na pangalaan may iti kanan bay. Kan kang runaan ti amin kanan nagitang nakmaw. Ha? Ay na, di kayo nagunget na dakon. Kadwak ni Dodong anobyo. Iswa jakon nagpawit. Ta alaakon tagiti anak ko. Ay ka nasaya, tunay ano alamidan. Tanay, marigatan kami ni ti amam. Alamidan na 5. Kadwanan ah? Lukasta. Agdali mga anak mo, Jenny. Wen Dodong, anak ko iti kinabalasang. Agduduma ti amada. Ti inauna, sabali ti amana. Ti maikadwa kun maikatlo, sabali mo ti amada. Kat dagiti mo't maikapat kun maikalima. Nakapalo ti amada. Ngam sininaak idaaminen. Anya, kunak man no balasang ka. Kat balasa kang muta talaga. Naganaka ka balasang. Saan lang amin na madlaw nga danak ko. Ta, ubi nga ka nagsikog. Anya, Apay, maupay ka na ya. Di na kun kayat. Tanaamwamon nga adalima nga anak ko. ang kuko. Sabat kiti. Naklatak-laang, Jenny. Kat, anya ngay. Okay ka dilaang ken ka no ikuyog tandagiti anak ko? Kaasida nga min Dodong. Ngam no di mo kayat? Agbati aklangan dito eh. Tapno maasikasok kida. Ubing da pa'y ngamin. Sige, ikuyog tayo. O sige,
Saan nga ije balayo ti pagawidan tayo? Agsubli tayo ti sigot adagus ko. Anya? Di agabang tayo manan? Kadanya nga rod ngay, wala. Diyak ngamin kayat akabalay ti man nakibiyang akatugangan. Kan, nakamisuot da ka na yun. Ipadlaw da launay adidak kayat na manugang da. At dapay at tsak kayat ti da Nagbalino na maag ken ayat jay anak maulakay. Agasum ngay talima asyuman na. Iso timang biag amin kadagi jay. Kasanon ngay dagiti putot na ken ni Ana. Saan ngagpampanunot daya, Dodong? Masuportaran na dagiti saan na aputot. Kung di mismo aputot na, di na pa'y maipurwakan iti kananda. Antersamo nga minjay anak talakay. Kat madlaw may ngander di saya di anak ta. Paspasurot ijay sadot nga asawa na. Aga brodak nanang. Tadi ka manganan no jak agtrabaho. Tadi mo't mangtad apulos di anak yo iti para ka dagiti anak na. Ay, hawin nga rod Jay ke saan na apo tutayin ti supsuportaran nan. Kasanaon dagiti apo kaw balasang kaw. Pangibatsyam nga ikadakwada. Ibatik ka dananang ko Uray tadda tay burido kakabsat mi akatulungan da mga sikaso kadagiti ubing. Ala. Agananos ka anak ko. Pasensya ka na. Gabaw iti aramidon ti anak may. Ada ka sa pulan dagiti ubing ije pagadalan da, Dodong. Yegmon ti sweldom no nakasweldo kan. Inton bigat pelang ti suldok, Jenny. Okay. Mapanak nga ro di opisina yung intun bigat. Tas siya kun ti mangalay ti sweldom. Siya kon, Jenny. Itad kumulakin ka apaman ang makaawid ako. Ay na, diyak makaura yan. Inak makichenda no bigatan Awan karga di ref. Kan aywan, awan gayang bagasta yon. Ingkan to dumawat ka dananang kantatang mo. Ta adu ti bagasta. Adu ti rikda. Ta imbis sa paggatang tayo iti bagas ti kwarta. Paggatang tayo kit di iti masapsapol dagiti ubing. Sige. Mapanak to, Jenny. Nakapakiskis kayo, nanang. Wen, apay aya. Bumuludak man pa iti bagasyo. Tasukatak to no adda kwarta. Na, apay. Naibus manan, tay inalam idi na panalawas. Nagbiit ang maibus ti bagasyaw. Takasanaw, nagadumot ti pakpakan ng anak ko. Agasam ngay talima, asyuman mo. Sa mainayon pa jay sadaw nga asawa mo. Di kayo nagsermon, nanang. Tanya nga ikat anak mo't dagi Jenny. Ken imbilang kumatin idang anak. Masya anak kalakwada. Masyan ka kadagitisan mo aputot. Ngam jay mismo aputot mo. Di mo pa'y ida malagipan. Di mo pa'y ida kumustaan may. Inak to daw asin ida no madamdama. Tayo nak iliwan ida, nalang. Kasta no kasta kumapay la ide o di nagmayat kuma anak ko. Ala. Mapan kalata. Bareng malagip da kapay dagiti anak mo. Nene, awan nagsasaur Di ko na yun. Diyak magadlaw? Ay, di nakpadpadasan Isumat la adyak mga abang. Tadag sasaor. Jenny! Ha? Dodong, apay nga da ka dito Isumit la nagbit amay bus ti kwarta. Ta isugsugal mo ti itid kuking ka. Kwa, italaang mo, Dodong. Italaan nga. Nabayagan nga impagadang agsugsugal ka. Ngamjak laing kang kano dagiti dandanon da kanyak. Ngamputno gayam ti magpagata kanyak. Ala, agawid tan, Dodong. Ijay balayan ti pagsaritahan ta. Dodong, apay di ka gulas. Naglamin. Kan sumango ka man kanyak. Ayan dagiti daddo mga ulas. Diyak kahit yadda ka ulas na.
mo ti ulis ta. Sigod mo't nga kang kaulis ta. Mga anak ay di may isang ulas kunak. Sige, mabiit lang nga ron. Dodong, kano ngay ngagkasarta? Saan ang tikasar? Anya? Kunam, ikasarnak. Idi dayta. Ngamsan itan. Manugal ka magayang. Kan marigatan ako namang biyag kadagitan nak mo. Iso nga isublim itan kadagit itatakkel mo. No kastamat laeng, panawan da ka nga Rudel. Napatpatagdagiti anak ko ngamsi ka. Di pumanaw kayo no kasta tikayat mo. Awan na sakit abakrang ko. Anya? Ha? O di wen? Day talagayam. Ha? Pagan ano ka kumangay? Kwarta laeng tikayat ko ken ka? Bangpit kanon ni Ana. Ingka pasyaran Mga no adda pa'y tsansa maurnos ti amin kada kayo. Mapakawan nak nga ni Ana nanang. Maawat nakpay nga ta. Ay pagsaritaan nyo ana imbag dayta anak ko. Agpakumbaba ka. Agkid daw ka iti pamakawan anak ko. Naimbag nga oras mo, Ana. Si Kamagayam, Dodong. Nakaumay ka, Mat. Kumusta ngay? Kastoy. Nasaya at latamat, Ana. Si Kangay, kumusta kan? Anna, sweetheart. Who's that? Why won't you let him in? Ay, sumrak ka, Dodong. Sino di? Foreigner dito o nag-ana? Asawak, Dodong. Sumrak ka atayam amo ka. Ay, sana. Dapat kang papanak. Nalipatak. Sige, Ana, mapanakon. Oy! Ador! Agreein ka! Ador! Ne, alto pa gaya man. Malambayan na. Kita mantait suraon dito'y igit ti kalsada, Ador. Nakausob ka nakaida dito'y igit ti kalsada. Yes. Nakanganga ka matmaturog. Mangilngilaw tangiwat mau. Anyangay tait suram. Apay, ayan kuya. Ada ka nga ron dito'y igit ti kalsada. Ala, agawitan. Sapay, tulog apay. Agawid ka, antay jabalay ti pagturugam. Ay, mangibabain ka nga asawa. Ipagnele, si kamot gayam, sumrak ka. Ada ka din ni Adora kabagis mo dito'y balayaw. Ne, kat no nagkuyog dakin ni kumpare na iti agsapa. Napanagda ipag. Ay napandamanen ijay piyestaan Mapandalakit di manen makisugal. Ay, awan man nga ruden Ipaabak naman ang naglakwan mi ti Irek. Anya, apay, inigaman na ti kwarta aya. Ay, awan nga rod ipag. Di na ba't kayat nga ipaigam ti kwarta kanyak? Ay awan man nga ruden Sabay kanayon maabak da di akabagis kaw. Pagayat na mutlat na ti makisugsugal nga uray kanayon maabak. Nagsakit ti ulok ipag. Lakayan di kabsat mo gamawan latat nagbalbaliwan na. Kanayon kumot abagbagaan nga maawan dengdenggan na. Ay nasingpot ka ngamin unay ipag. Ungtam ngamin apaem no kasapulan. Bareng mangrik na. Ipag. No pampanoy nuyam akanayawn, agruam, iso nga ikam iti pagnakman na, ipag. Hinasaya at tadakan. Ayan tinaglakwan tayo ti Eric Ador. Awanag, narigrig ko. Naipaabak ko iti sugal ko nama. Di ka aglibag. Ijay piyestaan tinagkapuam saan? Wag. Tumjak na kisugal. Nagbuyak lang. Ayan tinaglakwam iti Irek, kunak. Awan nga raw, nariglag.
Asas? Aglablabas ka na, Ador. Umay ka ditoy. Umay ka ditoy, Ruar. Surutan na. Amaya. Ano talaramidan? Umay ka ditoy, Ruar. Ta ditoy ti pagisparingan ta, Ador. Darasam. Hoy, kapapaindat ang aramida ma. Nagpigsapay mo tangiwan ma. Awan, bibiyang kau. Uray mangag ti sa ngalubungan ti panagapata. Kastoy ti kayat mo, Ador. Ha? Ha? Nabayagan na panahon na nagululi makak. Nasingpetak nga minunay kan ka. Ngam ita, Jakon ka ba ilan? Napunwa na kun Ador. No di ka pa'y lagbalbalew. Gibusa kun ti amin ko. Ay, sada! Ay, po, nakakigin. Ay, umay ka. Di ta unag ti pagsaritaan ta. Kitaan datang dagiti karuba. Agkari ka nga ron nga agbalbalew kan Ador. Tano di ka agbalbalew. Puurak ti balayta. Agyanak iti unag kabayatan ti panang porkoy ti balayta. Ay, na. Saan manatila ibagbaga? Alauwan ang wala. Agbalbaliw ako. Agkari akin kan bakay. Promise. Agbalbaliw ako. Ijakon dagiti bisyo. Promise. Ala, Nana Karing. Nakita mi ti panagwala ni Nana Nelly di Kalman. Nagriyaw-riyaw ijay arubayan da. Apaan na ti kabsat yo. Gusto lang daychay nga inaramid na. Bareng mangrik na di kapsat ka, Bea. Nana, Aglablabas nga minaw ti kapsat ka. Gaputan na singpot di asawa na. Agrametan nga agbisbisyo. Lakayon ngam sumanursur payla ang amapan agbisbisyo. first time ko nakita ni Nana Nelly anagungot iti kasjay. Ay, gusto mo't no inaramid na ti kasjay. Tapno agbutang di kapsat ka. Parang agbalbaliwaw. Nele, bakit? Adda ko maibagat? Anya day ta, Ador. Kwa, sumurot ako makada parisito. Mapan kami makidaya ijay lugar da bakit na. Ay saan? Agbartag kan agsugal kan tumanan ijay. Ay, awan sugal ijay. Takasaran da ijay. Uray pay. Siguradong agbartag kan tumanan. Di ka mapan. Padasam ti mapan ta aga patamanan. Italaang may. Italaang nga. Kanayunam to pa yan. Basta, di ka mapan, Ador. Ay, nako. Sige nga. Saan mo saan? Ulay ka magtinilay. Itay ka pa'y lang at dito kusina. Hindi ka pa'y gayam nakalutaw. Pabisina ka. Mabitla day tuyen lakay. Kan kita mamutag iti waram dito kusina. Di mo pa'y dalusan may. Wen, dalusak to no madamdamadag kita lakay. Ay na, bakit aya? Nagluto ka. Igiddan mo matin at ibang dalos ka dagiti waram dito kusina. Nang rona dito lababo. Inya day tangay. Makapadurman akitaan. Maala, wanan, umayan. Dalusak daytan. Sumanao ka man ako nakon. Kanayon ko mat nga ibagat ikas taking ka. Ngam kaslawan deng gamay. Ala, agawaan! Dali mabisina ka. Maulaw akong itinakaro abisin ko. Nyamot kastoy nga asawan. Ay, pupudot mananta saan anapagustuhan. Diyak pinalubusan na si Murot iti kumpari na. Ay nyamot dahito alatingan. Nagtangkay. Di mo linuto alimbak. Naluto mo ti ko naklakay. Naluto nga. Nagtangkay nga raw. Unay gamina na. Sakbay nga adawam ti lututuam. Tig-apam pa'y nga umunamat ano naluto. Nagtangkan to karabasa nga inlaok mo. Day tatarong ti si Daemon ta isot naluknang. Gusto laang matikunak no siyak. Ay, awan pa'y gala sa mga. Kan oray ti inapoy. Nakusay. Saan analinay? Gusto laang naluto matikunak. Anya? Naluto nga. Nakusay na eh. Ay, po. Rokodam nga min anay pagkiluto ma.
Tapno saan ama ko, Sal? Mala, pasensya kan lakay. Ador, kabagis, umayak man. Ay, tumanon ka kabagas. Ay, lalaki din din yung asawa kaya. Apay, anyaman ti pagpupuduta mo. Apay nga aburido ka mangkit kita di tabadom, kabagis. He, dahil yung asawa ka. Di natatarimaan ng taglaba. Namansyaan mo ti bado ko. Ay na, makangigman ka na dyan babae. Untak man dekas taulan. Nagbasit mo din aba, nagtipangutam kan kwa na kabagis. Ay na, nudyak ungtan. Agruam na na. Bakitanan. Hindi na motor aramidan na. Ador, Kita ba ato badong na ay. Namansyaan. nailaok siguro iti di kulur abado dayta, iso naman tiyaan. Di na kidiamuan na dandag iti badok ah. Paliwawag na yung asawa. Paliwawang asasawam mo. Eh? Kano nagsingpo ni Nelly nga asawa. Paliwawang ko ng kiday. Naggagat pa yung asawa. Una na singpay ka nagagat. No di na talimaan ng titrabaho na. Awat Selvina. Ado nga rod ti mga papal kan ka. Tanaulimak ni bakit mo. Saan akas iti daduma dita nga asawa. Ajay laag marmari tester aramiden da. Kasla ijay ipagtanga asawa ti kabsat da. Ha? Lawat da ijay anay kamang. Tiyak kurso na da ti ugali na. May mayat ni bakit mo tanauli mo. Nagagat pa. Iso adi mo ungungtan ni bakit mo tanasingpet. Man-mano tikas kan kwa ng asawa kabagays. Masurunak nga raw titikas ding style na. Pasig palpak karamin na kabagis. Nele bakad. Mabalinti sumurap kiniparidan niyo. Income makipesta ijay kabangibang a barangay. Ay saan? Ah. Isugal mo man amin a kwarta maon. Inton kwan, maibos tumanan ti kwarta nga igamaw. Italang, bakit? Ay na! Basta da piyestaan aggagatal ti sakam. Ti kayat mo, mapan ka amapan. Awan pa'y linangan na mapiyestaan. Iso alading itan, no saan ka palubusan ita, Ador. Alamat din na bakit? Nagpintas ka pa ikot. Ay, uray anyat ibagbagam. Di nakmartsukan. Basta di kamapan. Padasem ti mapan taagapata. Agdalawak. Panawan ka. Ador lakay. Agninong kan agninang takano iti kasarindon Sabado. Anya, nakula. The Fred kan Hilda. At to iti invitation card. Kita adanagan ta dita. Nagkuna nga isurat da tinagan talita. Ah, He, impakada da pa'y mo't kumanga imuna. Talas todos ba't dagja sa tao? ha? Naggawan kad nga urbalidad dagja sa tao. Awan babay na. Di ka katagyaman ta inala dataan ninang kaninong. No siya, kayat ko. No siya, mandak. Anya, taapay matngay. Ay, gastos lang dahil ta. Siyempre, kapilitan agumatang ka iti regalo. Aramidin damat ang negosyo dahil ta. Rupat kwarta dagita sa tao. He? Unay kanaya. Saan man akasta ti bagbagam? Saan man akapilitan ti mangtad iti regalo? Ay nakapilitan itan. Tano di ka mangtad. Ada may ibagadaking ka. Ibagada anak kirmet ka. Ay, kat mapantalatan tanalpas matan anay lista tinagan talakay. Nili bagay. Oray umunakan to nga agawid no madamdaman niya. Anya, taapay. Maudi ak. Ay saan? Agidan ta nga agawid. Agawid tanto numalpas ti pangan ken programa. Sumarunoak magla dagos bakit? Nakita man nga minin di kumparim nga Agpartag kayo manan. Agawid tan numadamdama. Di ka agbate, Ador.
Ay, Masapol nga istriktuan kay ta. Tanay, lumaklakay kan, ngamdi ka pa'y balbalew. Iso nga aganos ka. Nile, agawitan. Ha? Ne, di ta pa'y nalpas anangan. Basta agawitan. Ibundaris ko talim sa ano, di ka tumakdag dita. Apay manan aya. Basta agawitan. Pwersa! Wan, sige, mabitla nga ro. Garamping at kagidya babaya. Garatigit ka. Ah, anyat pagkaskas ta am aya ador. Nagalas man ang tibagbagam kanya kon. Di ko alam, jak na si putan, tinaramid mo. Inagkam ni susi mo. Kun naging narakot kayo. Anya, ay sus, anya nga inagkan nga ibagbagam man. Nagbeso-beso kami laan. Ta syempre, italaan nagkita kami manan. Kat, apay apagimunam dayjay kat bading dayjay. Uray man badeng, talalaki lat ta dayjay. Ador, Adulat ta dagiti badeng nga gusto ti babae. Kasla ka lagpipisin iti lalaki. Adak lang arudon nga asawam. Makiin nagagkapala iti sa balay. sa bali ti agag, sa bali ti beso-beso. Parehas maslalay ta. Nagasimtay ta. Nagdakat ti rupa yaw. Ila, masurunak ang makalagip. Dumanog aksan dyan. Ay, ala, no di mo nagustuhan tinakitam, ay pasensya kan. Sorry lakay, saan na maulit. Basol dagida ahilda kin friend. Inalala data pa ilang amin, aninong kininang di anak da. Ala, di ka nagpabasol. Lipatan mo tinakitam. Ulitag, pasensya ka no nakibeso-beso ak ni Susi mo. Kasla kayat kung tumangdangran ko stilayan. Ay, ang pupudot manan. Amuklat ka, di ba kagapo? Basta saan ang napagbigyan ti asawa kiti kayat nagharamidan. Ang pupudotan. Agam, ano sa kon? Tinapatag. Sardengan na, dagiti bisyo na. Aray, inta makilas night ija bagatan. Ha? San pa'y aya ana itabon dyan na tayo da? Naipuspaon, intun bigat ti tabaon. So nga inta makilas night ita. Imunan na iti card mates ta ija. Ay, kastaya. Sige nga raw, taagpakada akin di bakit ko? Ay na, di ka nagpakada, ta sigurado di nakapalubusan. Ha? Ay wala na. Kaano pa ya, pinalubusan na ka? Isungag libas ka. Kaya anya nga ti ibagawan no ipambarko apapanak pa rin. O di ipagamapan ka agsibog iti mulam. Ag-overtime ako na. Kapoy. Ha? Ay, sige. Wait. Urayan na tungarudan ija kurbana na pa rin. Di ka umay ibalhay. Tapno di na ka makita di asawa. Pare. Agawin pare. Oo na pare, tanay na bartek ka man tayo. Oh, kasalod na mabartek eh. Nagsasawa mo, nagiti kay alam na. Pinapagdan di kwarta. Nagawin tan, tanay, hawanan, tiarak, naibusan. Itulod ka pare. Ay sana pare. Kabalang di gawin na sisak pare. Kabalam ka tayo. Kawala! Akot ba? Ipag, saan na nagawid ni Ador Iderabi? Madanaganak. Anya, ang mga nunaturong ijay labayan. Saan na pa ni Jay Lamayan? Tako na nga ag-overtime nga agsibog itimula na. Gamtimat nagawi din. Anya nga agsibog. Kano nakita mi ijay lamayan idirabi ay makisugsugal. Anya, nukasta. Naglibas manen anapan nakisugal. Ing kalakitaan ng ijay ipag. Tama nga no naturong ijay idirabi ay. Wano saan, amangan no ang susugal da pay lang aging gaita. Auntie Nelly! Hu, auntie! Nang kalator! Ha? Ne? Oh, apay ni Uncle Mau. Nakita mi iti sirok kirang tayo, agas asawg. Natinag kano'y dirabi. Anya, kat, kumustan?
Ayan na ngayon. Intaredan iti ospital, tas saan na makapagnahan, te? Bakit? Awanan? Di akong makapagna. Natukol ka no dito lang. Tisaka ka. Wan, kat masapul ka no ama opera. Bakit? Pakawanin ako ma. Ay, jak amo ti sawagkan ka no. Kasla kayat ko ti agriyaw itinapigsa. Mapanugak lang. Iswasaanan. Hindi nagsinsinaan Hindi nagpampalawan nila. Kasi kaso nakwan. Tulungan lang. Niling asawa. Pagkawanin lang ko ma. Ay, ayasan ka asawa. Kasi agpalpaliw ako. Kapilitan nga agbalbaliw ka na. Tadi ka makakunain, loko. Papanam nili bakit? Ada ka sa rejelaod. Inakman makisala. No kaano abim makit kan saka makisala? Wan, taagas ti dudukot. Maburburing ako dito'y balay. Makabanog ti ada pasyente na. Iso nga inak mambut ag relax. Agawid ka nga ron ang nagos, Wan? Depende No maimasak ti makisala. Di uray parbangon kami taon nga agaway. At dadagiti kanem di talamisaan nga abay mo. Gawatem tulat taditan. Pati danom kanagas mo at dadita aminan. Bakit? Napakawan na ka din. Wan, pinakawan kan. Basta di naklapdan iti kayat ko nga aramidan. Takayat ko ti ag-relax. Tatang, yamamok tinobyak ni Christine. Naimbag nga orasyo, tata. Ay, kastamay, balasang ka. Kaano pa yan nagayan ayat kayaw? Nabayagan na tatang. Hindi pa na napanatawid. Aya, sa italayam amom kanyak to'y nobyam anak kaw. Ay, mabayin pa'y ngamin ngagpakita ni Christine kada kayo tatang. Saan pa'y nakasagana ide? Gamita, mabalinain. Mabayin ka no ngamin kada kayo tatang. Yes, taya. Ay na, awan tirong mga pagbainam malasang kaw ta nanumo kami laeng. Oray matda kami, tata. Nanomo kami lang. Napubre kami. Ay kat agpapada tayo malasang kaw. Isuadi ka agbabain. Irwam maun ti bagim di ti balay. Kahit kanaw ti planom apanangi kasari ti nobyam rikaw. Jakpayam mo tatang. Kan jakpay sigurado no ikasaro ko ano saan. Like, apay ngay. Kat madlaw na nasingpot ni Christine. Nagagat pay. Nalaing pay gayam ng aglutaw. No ugali, awan makunakan ko na. Talaga nasingpot kan nagagat tatang. Iso na lang saan na napintas tatang? Anya, ay nagloko kan. Inaram mo pa lang araw no kasta ti ibagbagam. Nagpintas to pa ginagan na Christine. Ginagan na lang Kinapuno na siyak ti agmadmadi amang nyam amo ka na kayo na mabainak. Apay, ibain mo di nobyam? Apay nga ron nga inaram mo no kastamot lagayam. Saan kumot nga inaram ka tatang? Anya, kasano nga ron anadan kayo ti relasyon no di mo inaram? Isaw, tinangaram kan ka, kasta. Kasla, kastan sa tatang. Nabartek kami nga minidi kat nailawaan kami. Ang ti malagip ko, kasla sinulisog nak idinabartek kami. Kasinsin ngamin ti barkadak. Isa nagsasango kami idi anaginom. Anya? So nga alanganan nakpay kan kwa na tatang. Jakpay sure no ikasarko ano saan. Ay no kastamat lang agal alanganin ka. Nasaysaya at no agsina kayaon.
Ta narigat mo't mangnamnamay ti awan. Ken amangan no masikugaan kasi mait. Kasla maikawa akmet no sina akong tatang. Ta damat na nagkaduan may. Sa bagay, nalakalang ayatem ni Christine ta nagagayt ken nasingpait. Masursurom to nga ayatan Kabagays, nagapuak ije balayo. At damot babae anadanon ko ijay. Nubya ka no ni Rico. Ay wain kabagays. Nang isang part iti asawaan na. Ang dinapay mo't kayat nga ikasar. Anya, apay kanungay, inyawid na nga ron. Alangan nga agdenadan adi na pa'y nagkasar. Jakman amaw iti dadya ka anakam kabagays. Saan kanupay nga min asyur? Saan asyur nga? Saan asyur labna wano saan? Taga po kanulang iti arak isa nagkinaawatan da. Anya, nadlaw ko ang nagagad. Tagdaldalos ijay balayo itay, kan naglabapay. Ay wain, talaga nagagat da jay. Ken nasingpay. Swerte ni Rico, da jay ti maasawa na. Nalaing pa'y kat ngagluto Ay na di na pa'y laikasar. Anya pa'y lati sa pulon na iti dayjay ngay. Jakman na mo iti dadya Rico. Alanganin ka na ta saan anapintas tinobya na. Ay na, anwam ta napintas no sa dutmad kantang set. Ugali ti numero 1 akitaan na, saan arupa? Ibagam tuman na itakin kwa na kabagays. Barang sikat ti denggen na. Nakaamwamat iti dayjay anubyang pare. Ha? Kwa pare. Kasinsin ti may sa abarkadak. Nakaskas daw lang pare. Naimbag man tak kinayat mo dayjay. Katsigod mo't apang beauty queen tiar armo. Nagpipintas amin nga ex mo. Ha? Pangasim pare. Di nakantyawan. Tamang pumulot tilapayag ko kat anyapay ti maaramid ko ken ka. Saan mo't pare? Ibagpagak lang mo't. Pungtot ka man na dagos. Ala, panawan nak dito yun. Nawan nasaya at ngay bagam. Papanam, Christine. Inak man isursod dato inangkat ko nga sabwa, Rico. Isupay ti maganan siya. Anya? Sino ti akin saba? Apay, adan aya am-amom di ti lugar may. Adan, ha? Siyak pa'y matik ko na. Nalaingak nga makipula-pul iti tao. Iso nga doon tinaamam mo kiti lugar yo. Nga uray di nakinyamam mo. Siya ko natin nakiamam mo kanyada. Anya? Unay kamutan. Kunak mo't adi ka rumrumor di ti balay. Apay aya nga paritan nak nga rumwar. Maburi nga rud matitoy. Di kan mapanaglakaw. Kababain no makitkita da ka di tarwar. Uray ko maano di daan mo anobya ka. Apay aya kasta ka matriko. Ibain naksamat ka nagiti kakalugaran kan kakabagyam itoy. Tamanipod adda ta itoy kat hanak ngayon niya maamu kanya da. No adda umay itoy bala kat damdamaganda no asinuak. Ngam ibagbagam lang tinagan ko. Hamumot ibaga nga nubianak. Ha? Ay na, maamuan dan tumot lang Basta di ka rumwar. Basit matlat maganan siyam dita. Di kan agisorsor itila ko masaba. Agtalinad ka lang niti balay. Bayam asyak tag trabaho. Kano ngay nga ikasar mo tinubyam, Rico? Yang payamonte. Ikasar mo kit din, tanay. Agdenden na kayo. Sagot ko ti may sa ababoy, nagkasar kayo. Ha? Eh, saan kami pa yan nakasagana, ante? Amon mi pa yan ay mbag ti ugali ti tunggal may sa. Ay nari ikaw, no siyak. Makunak anagasat ka kin ni Christine. Tanagagut kin nasingput. Para makita ano saan nga agbaliw, ante. Amang ano italaang dayta. Ta siyempre, nabiit kami pa lang. Isa narigat tagdarasudos nga agkasar, ta narigat ti mailawan. Apay, anyat gagaram. Apay akaslad da kayat mo nga ibaga kabagays. Ay, kwa? Ay, diyang arod amaw no kasano nga ibagak dahi tao.
mabainak nga may. Anya day taya. Ibaga tapno amok. Ada ka di problema. Awan problema, kabagays. Adala kayat kong ay punaw. Ang mabainak sa. Mapmapanan ti oras. Ado pa'y ti aramideg ka bagais. Ibaga mo no anya day ta. Di naktaktakon. Ay, kwa. Ada ngamin inarim ko abalasang ije ilay. Kat inaklon na. Iso nga adan nobya. Ha? Kaya tiyo ay ano mga sawak manan kabagays. Niket, sikat ti agdesisyon iti dayta sana da kamay. No anya ti pakaragsak nga aramideng, suportaran da ka. Nakaamamwam iti dayta babae ngay. Sigaw da witris iti inuman. Ngam di inaklon na, imbagak nga gikato ni Jai. Nasingpot lakit day. Ay uwan kabagays, nasingpot may kan napintas. Iso na lang ta ubing sa unay may dilig kanya. Apay, manot tawon na ay 23 lang kabagays. Anya? Ay kat paliiwam pa'y anaimbaga. No talaga mo't ngay ay atin na ka. Tamangan mo't no ti pensyon mula ang ti almanan na kan ka. Saan mo't kadya kasta ni Alicia kabagays? Mariknak mo't nga ay ayatin nak. Ala no siya kawan problema. Tabalo ka mo't. Kan kasapulang mo't ti kadkadwa. Iso ang maawatan ka kabagays. O anya, ready kan Alicia? Agawid ta ni balay ta yamam mo kay ti anak ka. Kwan, kaya't naknataparagan ka, Fidel. Ay kadwan awan mo't maramidan na no kayat kumanan ti mga sawa. Kaniyam amu kamot lang kadag iti kakabagya. Nasisingpot matla ka di dagiti kakabagyam, Fidel. Wana, nasisingpot ti pulime. Iso nga awan rumba nga pagdanaga Malaysia. O anya, sumurot ka kanya? Wanan Fidel. Sikat ni makaam. Nagpintas mo itong tinsang putyo ang nobya yo tatang. Kasano ang napasungpat yun na dyan? Kan madlaw nga ubing pay. Minor di edad samot tatang. Nay, saan mo't Sika 23 na. Aya, kaubingan na pala ti kasta atawon tatang. Ang kasano akinayat na kayo na dyan? Saan nga amin nga ubing kan napintas? Kat guwapo kan ubing ti kayat da. At dapat lata na kita'y lalakay ti type da. Kat maysa ni Alicia kadagita. Wen angam. Ore, saan kayo ng mga asawa? Talakay kayo. Apay, di mo kaya't ang mga asawa akmaran, anak ka. Kasapulak mo tikad kadwa. Tanay, lakaya ka. Oh, naimbaga, no saan na kayo alukon na dyan? Ang mga no pagsangitan na kayo lang. Saan? Dakkel ti panagtalagkaw kanya Alicia. Di nagtulok ko na dyan. Tada nagkinarian may. Ni patay lang ti mamagsina ka na kami. Kababain. Uray ko maano, bakit ti asawaan niyo? Saan mo? Kasla apo ko yung tinobya yung. Di kayo mabain. Sigurado nga na masao ti tao ka na kayo. Uray anyat ibagbagadan Tinapatag. Agin inayat kami kanya Alicia. Planok nga rudan nga ikalaysa. Anya? Anya kayo matandatang. Diyak pala nagkasar, agkasar kayo manan. Pauna undak pa yung Ay kat, anyat kukuam ngay. Ikasar mong aminan a Genobia. Sige, pagbigyan ka anak ka. Paunaan ka nga agkasar. Basta di mo ibaybayag tanay. Kaya't mintiag simpay tinobya. Ay, awan! Inatiw na kan ni tatang mo, ikaw. Napimpintas ka no ubing nga dayo Genobia nang Genobiam. Ay, alisto ka ni tatang mo ngamsikan. Nalalayang sa mga garam ngamsika. Agtar na kayo manmat nana. Nagsasaw kayo. Kung amadlan napadas yun tinakinobyo.
Awan nga minti mailawan nga agaram kada kayaw. Takasano, dahi talag sipsipot itipadayo at tao tir aramidon nyo. Madama na boyfriend ko hindi angam sininaak ta nagsadumot. Oho, orag bakbakat aklata na balasang ano kas ti maasawak. Oo, intarayan da kakit di ah. Oh, samot ha. Agad kano nga iti kasarmaw. Di mo ko nangaunaan nakapay ni tatang mong agkasar. Awan bibiyang nyo. Talaga abilibak ka ni tatang mo. Nagpintas jay jiip na. Adayo mga itarayan na jay nubyam. Ay awan. Naalalibdak gayam ni Fidel ngam sikar ikaw. Masurunak iti da ja bakit dalya. Nalay ngagkantyaw kat nabakitan mo't lang aro da balasang. Nasakit nga min tinakam dayjekan ka. Tasabali tinaro mo. Ha? Kurso nada na ka nga min dayjay pare. Anya? Ay, oray pa nga ta isundyag may sa babae di tilubong. Jak tututupan. Bakitan. Adayaw ngay naunang siyak. Kung didilaw na alas kano tinobyak, ngam na alas mo't nga adayaw. Ngam adamat punto na itimbagaan akan kasi ka. Agpay sumit alibtak ni tatang mo ngam si ka. Nagpintas namin di nobya na. Kaubingan na pagyam. May saka mo't armam kit din ni Dalya, tagpada kayo ti ugalay. Di ka di mapikpikun pare. Tagpay sumit ti bagbaga. Kan saan laada kami kinidalya ti mga ibagbagay ti dayta. Adu kami pare. Nagpintas at talaga dinobya ni tatang. Naka-short pant man ang naging indayon edi po unti mangga di tarubayan. Nagtayag a babae. Nagswertimot ni tatangan. Ta nakajakpat iti kasta kapintas. Reko, mahal. Anyat kit-kitam ita. Itay pala nga dakit kitam dita. Ha? Awan. Panawan na dito eh. Kan dinakman awag-awagan iti mahal, Christine. Para lang ka iti babak nang dayta. Bak nang taaya kat saan mo? Nireko mat. Igaraw naman ang tikina kay Gina. Panawan nakit di dito yun. Makauma akit kita ang tarupam. Ha? Good morning, lakay. Nakaluto ako niti pamigatan tayo. Naagsinatan, Christine. Ala, karireeng mo pa ilangam kasta ti ibagbagam. Wano, maditireeng mo. Adan samat madinga na itagtagainap mo. Awan, nabayagan na kayat kung ay bagaday takin ka. Saan ako na naragsak iti danam? Apay ngay, kunak man no ay ayatan nak. Isungarun ngay naawid nak itoy. Kunang maagkasartan to. Kun-kunak lang dayta. Anya nga minti basol ko kanyam. No ada man nagbasulak nga adya ka mo, pakawanan na kuma. Awan basul mo. Basta na amiris ko, asaan gaya masikat type ko nga agbali na partner iti agnanayon. Isung agsinatan. Iturod kan iji balayaw. Ala, agimpaki kan, Christine. Anya ka din dahi nga raramidem, rikaw. Apaya basta sinaamlatan di tao nga awan mo't basol na kan ka. Jak nga rod ay ayatunan. Nag-expire ti panagayat ko kinkwana. Kenjak inayat iti hustaw tatang. Kagud wala nga panagayat ni nariknak iti kinkwana. 1/4 sapay kit di. Ay, inyaw awin mo pala nga rod ni Christine. No kastabot lagayam ti aramidam. Pinangnamnamam iti awan. Basol yo ah. Nagisangpot kay pala ngamin iti babae. Ket adayo nga ubing kan napimpintas ngam ni Christine. Kakasiak akan kantyawan da. Ibagbagada anal-alimtak kayo ngam siyak. Ta napimpintas ka no nga dayo ginobya yo ngam ginobyak. Insulto mo't day ta para kanyak ah. Ay, tiyak amukin ka. Sana panunot tinanakman ti kasta. Basta itunog kon nga agawid ni Christine. Nauma akon kenkwana. Ay, sinayang na day dyan anubyan na. Naggagat pa'y mo't nga ro. Wan nga rod ah. Ket ni isaw ti para luto mi iji balay.
Awanan ati aglutaw ta, pinagawid na matay. Apay Genoviam ngay, saan nga agluto aya? Basit lati ang muna alutwain ka ba guys? Saan nga minanayruang agluto-lutaw? Nagagat matlaang agdalaos ka naglaba. Naimbag anos asikaswan na ka. When might ka ba guys? Pasaray itimplanak mo't iti kapik no kwa ah. Paliiwam an naimbag tanusadot matlaang sinaamlaangon. Ay, saan ka ba guys? Nagagait ni Alicia. Kunak nga raw na tulagan tayo kuman ti kasarmay. Katadakan ka dayta kabagis. No disidido kan amang ikasar itinubyam. Makaamu ka kabagis. Adula amin na kasar-kasar. Saan na masapul dayta tatang? Ha? Rico, kaanakan, saan tayo ama itud ti pagragsakan ti amam? Iso abaybay-an tayo iti kayat na nga aram itud. Kan may mayat matlaang no agkasarda. Ngam ti agnanayon nga agdenada, ngam saan damot ang nagkalaysa. Di kay mabain aya tatang. Nagubing ti asawaan niyo. Awan mo't problema iti dayta anak ka. Di yukit di sinaan. Amang ano jay pensyon nyo lati almanin na. Imposible akayatan na kayo ti ubing kan napintas. No saan agapoy ti kwarta. Ay kat makamuka ano niya ti panunutag. Basta siya. Desidido akaw na mangikasar kan ni Alicia. Isa tulagan tayo ti kasarmay. Adda pa'y mo't sadsadot na. Di payaglutaw. Manganlat pagaliston na. Agid idalat kukuin na. Nay, kita akabagis, di mo panuynuyan Genoviam. Isurom nga agtrabaho iti unag ti balay, tapno saan nga agruam. Imbes nga nakatulungam, amangan no si kapay lati mga sikaso kankwana. Saan mait ka ba guys? Aglutluto mo't ni Alicia. Saan lang kami na makitkita ni Ricaw no aglutaw? Fidel, bumangon kan taing tairwaran tay pension mo. Kuyugan ka. Ni, anyat mapaspasamak kan ka. Barigata nag-ngagangs. Itaray na kayo hospital. Ala, mabit na nga ron. Kaya bakyan mo. Ay nakabagis ko ay apay nga inpan mo batan. Naatake ni tatang iti sakit na iti puso ante. Saan na si Mambo ti biyag na iti ospital? Kasanan nga iti kasarta, Fidel. Imbati nakmatan. Fidel! Itatanay tabunan ni tatang. Di ka pala pumampanaw, Alicia. Tapalpasan pa iti 40 days na. Uwan manong Rico, talaga akas ta ti aramida. Tauray kas ano, inayat ko matday di tatang mo. Ala, awatan tayo ti amin. Talaga siguro, asanan na kayo tinaikari para iti tunggal maysa. Uwan siguro, manong Rico. Ala, mabit lang wan, tayo nakagluto iti pangrabyan ta. Aginanaka lang, Alicia. Ante, di mo't addamulayo ang mais. Nagbungan, gumatangak man ante. Ilutok man, takanan mi kan ni Alicia. Paborito na ngamin ti mais kahit. Lukas ta, saan pa'y anagawid ni Alicia ije lugar da? At dapay la ije balayaw. Wen ante, talipasin na pa iti 40 days ni tatang sa agawid. Ha, kasta aya. Di dudwa kayo ije balayaw. Katuwan na ante. Ante, tangay na tayo ni tatang. Kat single manan ni Alicia. Mabalin mo't siguro nga arma kanya. Anya, ay nagloko kan. Armam ti ex ni tatang mo. Kat awan mo't dakas na. Ta single mo't manan. Uray pay, respeto kumamat iti pimusayon nga amam Apay, awan sabalin nga armam. Ni Alicia nga rod ti korsonada kantay. Idi pa'y laakras ko. Ngam nobya kat nga rod day di tatang. At least ita single manan. Mabalin kon nga arman. Angam di kay madanagan. Ta jak pa'y la arman ita. Palpasag pa'y ti 40 days day di tatang. Tapno awan magun kunayaw. Armag to kalpasan ti 40 days. Anya?
agawid akon Manong Rico. Tanalpas mo 40 days ni tatang mo. Itulod ka ka din nga agawid, Alicia? Ay, saanan? Taadamang sabat kanyak, Manong. Mabalin ka din nga ibatim ti kompleto nga address ti balayo. Ta sumarong karakto, ading Alicia. Mangyegak to iti mais. Ken daddo mapay anat naten ken prutas. Ah? Ay, katun ah. Sige, taitad ko ti address ko, Manong Rico. Saan nga amo ni Alicia sarong karak ita? Ay, makla at lakit ti dayjay. Sapay ko ma, tamadanon ko dito balayda. Ni, awan mo't mangilukat. Agtuktukak pa'y. Ha? Manong Rico? Naimbag nga oras mo, ading Alicia. Prutas ken natnateng para ken ka, ading. Ala, nagbanog ka pa'y laang. Ala, sumrag ka. Ha? Ni, ala, adumat gayam ti bisitam di taunag Alicia. Kababain sa ti umunag. Madama nga mintipan nakatulag ti kasarmi iti nobyok, Manong. Tadim manundan. Ha? Adan nobyom, Alicia? Wen Manong, ala, umaykan. Tamakidengag ka iti pan nakatulag ti kasarmi. Ako, saanan? Ibatik lang ang nagiti prutas kan natin. Ta pumanawak mo't lang. Agawid ako na din.